abrihan nato itong mga Bibles din sa James chapter 3. Nanata sa ikatulong bahin aning ato ang pagtuon sa libro ni James o malampuson kani sa duha ka chapters na o nata karon sa ika-third. Niya lang man, short lang man ni siya nga book composed of 5 verses lamang. But puno kayo ni siya sa kaalam na langit nun. Mao nang atong lantawon kini unsaon nato labi na magtuon ta karon sa usa ka in a way mura o rebuke sa atong tanan o reminders. Lisod ni siya tunlon pero andamon nato ang atong una-una o kasing-kasing sa dawat sa pulong sa Ginoo kay gikan man ni sa atong Ginoo dili man gikan sa tao. So si James traditionally gituan nga mao ang brother ni Jesus Christ. Isa siya sa mga prominent kay nga figures dinhi sa early Christian church sa Bible. Particularly na dina sa Jerusalem. Kaisa man siya sa mga leader sa church dito sa Jerusalem. O nahibalota nga ang Jerusalem mao ang sentro sa dili lamang sa Kristyanismo but usab sentro kani sa Judaism nga religion. But dinhi nato malantaw nga naagyoy distinction sa katawan sa Ginoo. Na samtang si James nagatabang sa pag-lead sa mga katawhan dito sa Jerusalem, iyang nalantaw nga adunay daghan kayo nga mga troubles, daghan mga problema sa lawas ni Kristo or sa sulod sa simbahan, daghan kayo o kanabang mga challenges. So dili kung nalantaw na to magunaw-na magudta nga kung simbahan sa Ginoo o sa local church nga nagsunod kang Kristo, murag atong gina-expect nga happy perminti ang sulod sa simbahan or wala gikagubot sulod sa simbahan or ang mga members dinhi nga sakop pa ng alawas ni Kristo kanang walay problema ang ilang kinabuhi. Pero my brothers and sisters in Christ, si James nakakita nga puno sa mga pagsulay ang both ang individual nga member sa lawas ni Kristo o ang katibuk-an nga as a whole. Ang church puno kayo sa mga troubles o pagsulay. Mao man gani sa Acts chapter 15, usa sa mga problema nila ato or nag-trouble sa ilaha ato nga time nga grabe ging debate nila nga ang pagpatuli required nila nga ang mga Kristohanon dapat magpatuli sama sa mga Hudiyo kay mao daw to ang simbolo nga timailan nga sakop ka sa katawan sa Ginoo og murag natunga ang simbahan pero si James nga naghatag og mga giya dito sa Jerusalem, sa Council of Jerusalem sa pagdiscuss ani og na-resolve nila kana nga mga trouble. So in other words, my brothers and sisters in Christ, samtang aniya pata dinhi sa kalibutan, ang Yawa magsigi gyud og pangitag pamaagi nga i-trouble ang life sa usa ka Christian o ang life sa katibuk-an nga lawas ni Kristo nga simbahan. Na-experience na nila atong panahon na nakita na ni James o karon pod dili ta layo niya na. Ana ata, real kani. Kanatong tanan, reality ni sa ato ang tanan. Ingana gyud ang kinabuhi sa usa ka Kristohanon o usa ka Christian church. Mo na nga si James iyang na-acknowledge nga usa sa mga ginagamit sa Yawa nga device or usa sa mga devices na ginagamit sa Yawa dili ang naa sa gawas sa simbahan, kundi ang naa sa sulod sa simbahan.
Muna nga paminawan nato ni pag-ayo karon tungod nga iandam nato ang atong kauglingon in any circumstance nga maengkwentruhan nato kini nga mga pagsulay. Kay dili sa gawas ang gamiton sa yawa, kundi ang sa sulod i-trouble niya nga mag-trouble usab, mag-domino effect sa tanan nga sakop sa lawas ni Kristo. Daw sama ni siya sa usaba ka cancer nga gitawag og cells. Nga kung naalay usa ka buok nga cancer cell dina sa lawas nato, eventually mukatay kani og mo patay sa katibuk-an nga lawas. Mao na nga in order nga dili ta mamatay, si James naghatag og usa kaayo ka practical o gitawag nato og ethical nga pamaagi nga langitnon para ikumbat kini nga kitang tanan na proteksyonan nga lawas ni Kristo, sakop sa lawas ni Kristo. So sa kanina chapter nagapadayon siya sa pag-emphasize nga ang Christian should live out a genuine faith through actions. Kinahanglan nagi action. Kung moingon ka sa imong kauglingon nga Kristohanon ka, makita gyud sa imong action pod nga Kristohanon ka. Mao na nga sa chapter 2 nalabyan nato naningon sa dinha nga pakitaan ta mo og faith nga adunay buhat. In other words, if ever ang usa ka tawo nag-claim nga Christian siya, he must live out his faith through his action, through good works, para makumbat ang kaning usa ka deadly kaayo nga ginagamit sa yawa nga magubod ang sulod sa simbahan or ang individual nga usa ka Kristohanon. Ug unsa kini nga makagubot nga device nga ginagamit sa yawa? Mao kini ang atong lantawon karon. But mao kini nga ginadal-an ta karon sa usa ka gospel message. Kung pangutan-on nato kani ba nga trouble, kani ba nga makapatay sa ato ang espirituhanon nga kinabuhi, nga magkinabuhi ta nga layo din na sa Ginoo, naabay pamaagi or naabay paglaom nga ma-overcome nato kini nga mga troubles. Kung moabot ni sa ato dinhi sa church or basig na naanataan ni karon sa atong church or sa atong kinabuhi individually sa atong sulod sa atong families. Ang answer, definitely yes. Naagyoy gospel message na gihatag sa Ginoo sa toa nga ma-overcome nato kini. O makita nato ni sa verse 18. Ng tao na to. Unsa ang gisulti sa verse 18? Ningon siya, and the fruit of righteousness is sown in peace of them that make peace. So if ever naay kagubot sa sulod simbahan, kagubot sa atong family, kagubot sa atong own self, nga ikubol ta sa yawa, gamiton niya ang mga devices, kaning duha ka device, particularly na yang i-mention din ni karon, ma-overcome ni mo ni. Kung, or ma-overcome na to ni, kay, ang Ginoo, mutabang sa toa, nga mubunga ta og righteousness. Samtang, actively, ikaw pod, mutanom, og kalinaw. So in other words, kung ikaw, nagahuna-una nga mo-harvest ka o pagkamatarong para ma-overcome nimo ning deadly nga devices sa yawa, para ma-overcome nimo ang trouble nga ginakos anang devices, para mabunga ka og pagkamatarong kay mo man na ang way nga makakombat kanini
kung ma-expect ka nga mo harvest ka ana, kay mo naman ning maka-overcome nini. So therefore, gina-challenge po ka nga, mutanom ka actively o kalinaw sa asa, sa imong speech o sa imong hunahuna. Kay mo man ni particularly nga devices ang ginagamit sa yawa nga i-trouble ang usa ka kinabuhi sa usa ka Christian, ang kinabuhi or ang life sa usa ka Christian family as a whole, or ang i-trouble niya mo ni ang device na gamiton po niya nga i-trouble niya kitang tanan as one body of Christ, as one family dinhi sa Jairi. Sila po gisultihan ni James, mao kini ang devices na gamiton sa yawa. Muna nga unsaon na to pagkita karon nga nagtanom ta og kalinaw nga mubunga kini siya og pagkamatarong para makumbat nato ang devices sa yawa. Mao kini gitudlo ni James. So lantaw na to karon sa James chapter 3 yun sa kini. First, usa ka area nga ginagamit gyud sa yawa sa tuwa is ang atong speech. So si James sa verse 1 to 12 tawag siya sa mga believers nga hilabi na nga ang mga leader nga magbantay sa ilahang isulti sulod sa pundok sa simbahan. Kay sa ilang speech naa sila dako kayo nga influence kinabuhi sa mga members sa sulod sa lawas ni Kristo. Og kani nga pamaagi struggle ang church ani kung ang tindog sa pulpit dili mao ang iyang isulti sa likway sa pulong sa Ginoo. Og muna nga kita dinhi karon sa ato ang present modern time ginapili ginato carefully screen na to, examine kinsa mo tindog dinhi because aduna siya influence dinha sa kinabuhi sa usa ka Christian. But at the same time, gapahinumdum pod ni nga kani nga pulpit gamiton ni sayawa o dapat natong bantayan. Ikaw ako na atay mga responsibility. But we know for the fact nga dili lamang ang nagtindog aning pulpit mao ang na-influencing power sa paggamit sa ilang mga dila sa mga speech nila, but appeal pod ang mga members. Ikaw ako ang usa ka small kaayo kini nga part sa atong lawas. Di ba? Gamay na kay ni. Kay katangtanan, every one of us struggle gyud mag-control aning atong dila. Ang aning speech na to, struggle kita. Wala exemption sa tuwa. Mo na nga gagamiton ni sayawa ang atong mga dila. Ang dila gamay lang kayo siya nga kabahin sa atong lawas, but gi-compare sa dinhi nga sama siya sa rinda sa kabayo nga mag-guide sa kabayo. Murag ang winda, murag ordinary lang kayo nga device, pero once nga naa na siya din ang kabayo nga wild, kadugayan mahimo siyang tame, nga mopalo sa direksyon sa gagunit sa rinda. Gihatag ko dinhi ang usa ka illustration nga ang dila daw sama sa usa ka kanabang helm, kanabang naa sa barko nga control din na sa iyang likod nga dako kay ang barko pero gamay ra kay na nga naa din sa likod sa barko unsa na sa Cebuano timon, gamay kay nga timon gigamit ni nga word helm
ang helm or ang timon gamay kayo kana nga part sa lawas sa barko, pero tanawa unsa ka influential ang helm or ang timon. Iya ka nang i-direct ang dako kayo nga barko kung asa na mo adto. So in other words, kung kani gamiton sa yawa sa atong kinabuhi, ang atong speech, ang impact dako kayo. Pwede ning gamiton sa yawa nga maghatod og discouragement sa matag usa-usa. Ang tang do kani gamay kayo will cause great damage kung dili kani ma-control. Kung dili kani ma-control. Gi-describe dinhi sa verse 5 ug 6. Ningon siya dinhi daw sama kini sa usa ka kalayo nga gamay kaayo nga mo spark sa usa ka kalasangan, o kung mo sugod kini pwede ang the whole entire gamay lang kay nga spark ang entire nga forest masunog ug mawala. So ingana ka dapat bantayanan ang dila. So makadaot siya sa kinabuhi sa usa ka tao, sa usa ka family, Kristohanon, or sa usa ka church. Pwede siya magamit sa yawa nga i-trouble kung dili nato mabantayan. Mao na nga niingon si James dinhi na dapat natong kani nga area sa atong kinabuhi i-control nato. I-control nato ang atong mga speech. Nabay usa sa tuwa dinhi makakontrol ani. Sa imong kaugalingon nga kaalam or sa imong kaugalingon nga power or strength, wala. That's why si James nag-encourage nga mulantaw ta kang Kristo Jesus, because mo failed man gyud ang atong speech, but si Kristo nga wala gyud nakatagamtam og sala in words and in thought, di na lamang nato ibutang ang atong kaugalingon. In other words, we need Christ. Kailangan nato si Kristo so that tudluan ta sa pagkontrol sa atong mga baba, nga instead of damaging kayo ang masulti nato nga speech, ang speech nato magawas itong baba are the Word of God. Ang pulong sa Ginoo ang mugawas sa atong mga baba. O kaning pulong sa Ginoo, si John, beloved, nagaingon sa iyang pulo sa libro John chapter 1, nagaingon din na nga si Kristo mao ang pulong kaniadto o ang pulong nagauban sa Ginoo. So therefore, ang pulong sa Ginoo mao si Kristo. In order na makontrol nato kini ato mga speech, we should have more of Christ. Meaning, atong i-soak in ang ato ang kinabuhi sa pulong sa Ginoo, so that mugawas sa ato mga baba ang pulong sa Ginoo. Tungod nga ang gingon din out of the abundance of the heart the mouth speaketh. So in other words, ang kanila itong baba, ang mga words din nagawas, it unveils, ginabrihan ang ato ang unsa ang naa sa ato ang kasing-kasing. It opens up kinsa ka pinaagi sa imong mga words. O ang imong mga words, kung naa sa imong heart, dili din nahitukma sa Ginoo, then mugawas pod ang mga words nga dili maayo. Mo nang niingon sa dinhi evil. Evil kani nga mga butang. Niingon si James dinhi nga for where envying and strife is,
there is confusion and every evil work. So ginasulti ni James nga ang kaning tanan nga baba nato pwede gamiton sa yawa nga makahatag og trouble para kanimo og kanako. Maka evil works ni iyan ni sa dautan nga trabaho. Mao na nga muduol ta kang Kristo. Magpatabang ta. Muminaw ta sa mga pulong ni Jesus Christ. O ang pulong ni Jesus Christ is the whole scripture. Gisulat na din ni. Wala na tayo lain pa nga kailangan hulatan. Nga mayon ta nga naapauntay lain nga additional nga libro ang Ginoo nga ihatag para akong basahon o mao kini ang akong isulti. Wala na. Mao na kini ang Word of God, mao ang Scripture, mao kini ang tingog ni Jesucristo in order nga makombat nato or makontrol nato atong mga baba. We have to read more, hear more, listen more of the Word of God so that ang imong kasing-kasing dito mabag-o among gawa sa imong baba mao ang pulong sa Ginoo. Mo na ni pamaagi makumbat nato ang pamaagi sa yawa nga i-trouble ang imong kinabuhi, ang atong kinabuhi. Mo na giingon ni James, my brethren, wala siya nag-isgot may tungod sa tao outsiders. But ingon siya, my brethren, kamo, kitang tanan, giisgutan din ni. Ang atong mga pulong, ang atong mga speech, dapat na ito ning i-control. I-control na ito ni pinagi sa papuno sa ato ang kasing-kasing sa pulong sa Ginoo. Second area, ayang ginasulti din ni. Isa nga atong mind. Gikan din sa verse 13, paingon sa 18, usa sa mga devices na pod na ginagamit sa yawa, mao ang atong hunahuna. Ang atong hunahuna nga gina-confuse ta sa yawa. So, mo ni nga ang ingon ni James, ganina ningon siya nga i-control nato ang atong speech dinhi i-cultivate nato. So kung gusto ka mo harvest o pagkamatarong, itanom nimo ni sa dinha sa kalinaw. Mo na ang giingon ni James, itanom nato ni sa kalinaw. O sa pagtanom nato sa kalinaw, mo harvest kita og pagkamatarong. O kung mo harvest ta pagkamatarong, makatagamtan ta og kalinaw. Huwag cycle. Pero in connection to that, dini po na to malantaw nga ang ginasuggest ni James in order nga magmalipayon ta sa atong kinabuhi as Christians, magmalinawan ta sa pagkinabuhi natong Christian, usa sa dapat natong bantayan is ang ato ang hunahuna. So, dini i-cultivate nato ang wisdom nga gikan sa Ginoo. Isa sa mga devices na ginagamit sa yawa is sultihan ang mga Christian that there is no absolute truth. Therefore, ang tanan relative lang or it depends lang sa usa ka person unsa ang para sa iya maayo sa iyang pananaw. You know, karon nga mga panahon kani nga gisulti ni James, dili ni siya naglahi karon sa tuang panahon. Sa panahon ng gisulti niya ni ingani na gyud ang mga kalihukan nga ginagamit sa yawa. Nga isulti sa yawa nga walay absolute nga truth. Tanan lang relative. Meaning depende kung sa imong pananaw maayo mo nang imong buhaton. O kana dangerous kayo kana nga pag-principle. Tungod nga kana nga principle, the same nga pag-una-una ang nahitabo during sa panahon sa Judges sa Israel. Sa Judges, in those days nga ang Israel wala pa'y hari, ang mga Judges mao ang nagatiman sila ha.
nagatanaw sa ilahang mga lakaw. Pero tungod ana ang mga tao naghuna-una nga unsang ilahang pananaw nga maayo dapat mao to ang ilang buhaton. Una, all people during sa Judges nga time did whatever seems right in their eyes. Nya kabalo ba mo nga unsay nahitabo one of the gruesome kaayo nga incident because buhaton nila unsa ang seemingly maayo sa ilang pananaw. Gisacrifice po nila apil ang ilang mga bata sa mga pagan gods, sa mga patay nga Diyos. Kaya nagunaw man sila nga maayo man tingali ni kay ang uban dito nga mga pagano mao man gibuhat paluhon daw nato. Buhaton po nato ni. Ing ana ka deadly kung atong hunahunaon unsay maayo or ang atong hunauna ibutang nato sa ground nga nakasalalay unsa lang ato ang gusto nga maayo sa itong pananaw, mao na ang ato ang prinsipyo sa kinabuhi, then balota na time will come kanang imong una-una twisted kay na, corrupt kay na nga nauna, and it will result to gruesome works, evil works. So kung imong wisdom kalibutanon, ningon si James din ningon siya nga, who is wise man and enjoyed with knowledge among you? Let him show off the good conversation, his works with meekness of wisdom. But if you have better envying, strife in your hearts, glory not, and lie not against the truth. Because ang wisdom descended not from above. Ningon siya din ang wisdom daw nga descended not from above, but is earthly, sensual, devilish. Og mag-cause siya og envying and strife, confusion, og evil works. So, kung ang imong una-una mao ang imo lang kauglingong una-una unsay maayo sa imong paglantaw, mao ang imuhang sundon, muhatod gid na og kadaot sa imuhang kinabuhi. Mao na nga nag-ingon si James, bantayin itong una-una. Una ningon siya dinhi, unsa man nato pagkombat kini, mo combat ta pinaagi sa pagdawat sa wisdom gikan sa Ginoo. Ningon siya din na, but the wisdom, verse 17, that is from above is pure, peace, gentle, and easy to be entreated, full of mercy and good fruits, without partiality and without hypocrisy. So, unsa man nato na sa atong kinabuhi? Mo na nga gina-challenge ta nga once mo-claim ta nga kita Christian, we are walking in the newness of life. Og ang nang newness of life is in Christ. Og ang kana nga pamaagi nga anata kang Kristo gi-build up ta sa Ginoo through understanding. Muna nga si Paul to the Ephesians na ingon nga sa unang panahon ang inyong una-una are darkened, alienated sa mga butang nga Diyos nun. Kaya nag-ingon siya nga, ignorante kamo sa pamaagi sa Ginoo. Wala kamo kabalo ni ining mga butanga. Ningon siya din sa Ephesians, mo ni ang emphasis nina. But ningon siya, pasalamat kamo karon kay gitabangan mo sa Ginoo. Nagalakaw na kamo dinha sa kahayag. Dili na kamo mga anak sa kangit-ngit, but kamo ana-ana sa kahayag nga naa kang Kristo, og ang dala sa kahayag ni Kristo naghatod kaninyo og langitnon nga kaalam. So mao na nga
in order nga makaangkon ta niini mga butanga sa una-una nato nga heavenly wisdom, mao ang paglakaw kauban ni Kristo. Maguban-uban ba ang Kristo? Tanaw gani ngano nagsunod-sunod to mga disciples sa una kang Kristo. Naman po'y nagsunod-sunod pero wala gid kasabot. Kay wala sila nakatagamtam og saving faith nga makahatag og pagpasabot sa ilaha. But kung kita Kristohanon na, dili nato tagaan o gamay kaayo nga chance nga ang kamatuoran gikan aning kalibutan mao ang mag-influence sa tunguna-una. Dili gid pwede. Puno nato sa langit nun nga kaalam ang ato ang huna-huna para at wala na gyud mabilin din nga space para sa mga kalibutanon nga huna-huna. Nga destructive kaayo, nagsulti na si James nga mao kini ang ending sa imong kinabuhi. Mao na nga kung kabuntagon ang devices na gagamiton sa yawa nga baba dinisulod sa simbahan nga makahatag kadaot, pulihan nato na sa speech nga maayo nga ang true word nga mao si Kristo mao nga atong maperminti masulti sa atong kinabuhi. O mao na maka-impluwensya sa tanan. O sa ingani nga pamaagi, magkaangkon kag kinabuhi nga malinawon. Ikaduha, my brothers and sisters in Christ, pun-a sa langit nun nga kaalam ang imong una-una. May illustrate nato ni sa katong miracle in Cana. Nga ningon si Kristo Jesus, pun-a ang mga tadyaw, ang mga jars, pun-a gyud. Ayaw gyud tagay og space din nga naay gamay kaayo, pun-a gyud ipalevel gyud ang tubig sa tadyaw. Kay ngano man, kay basig moingon ang uban nga natuluan ka to og mga chemicals, og ang chemicals mao ang nakapattern sa water into wine. Di ba ingana ang gabuhaton sa yawa? Kung ikaw dili mo pangitag pamaagi nga tamnan nimo ang imong una-una sa pulong sa Ginoo, mosulod gyud gamay ang pulong sa kalibutan nga makahatag kadaot sa tuwa. Og daw sama kini sa gingon dinhi poison. Nga gamay lamang i-change din niya imong una-una. Gamay lamang nga kalibutanon, yawanon nga panguna-una, magtulok gamay sa imo dinha, it will change your mind. Makahimo na nin ka og dili pagsunod sa Ginoo. Muna nga challenge na to ni my brothers and sisters in Christ. In order nga magkakinabuhi kita, makaharvest kita og kinabuhi nga malipayon, makaharvest kita og kinabuhi nga matarong nga kinabuhi dina atubangan sa Ginoo, magtanom ta sa kalinaw sa pagsulti sa itong mga baba o huna-huna. Amen.